December 4, unong tatdara. Oo, nga doon kita mga kalagson ba. Pagkataton maagian nga baga, mas gapil, pasensya na lang ha. Mapakunan kita, mapala na. Agi daw, pikain ka. Makuha kang biskwit. Kadi di man no? O, di man. O, kado, kadi di. O, para may iba ng takdara. Ano yung patanim ngaran? Tina. Ano pag pinauran man na Tina? Ading ipapahatagay mon para hubog nga alien. O, sige guli aning nga tuinin. O, pasil kita budoy. Mana? Ano iton? Balyo kita. Man. Managloria. O, adin kuhan. Parang pinaskuhan. O, din, nasingan na kami din ni Haji Abila. Sa niyang beneficiary han barangas nga ging kasal. Mapaingaga. Ading ipapahatag. Oy, mano. Oo, sige. Gawas. Pakagawas palagya pa no, hospital ano. Bali niyo ton. Dudwa ka mo din yung pamilya. Namimiling ka pa ton yan ni garatag. Kani. Karawat kayo pa rin eh. Dati ka ngayon para hubog nga ilyon o nakapunto. Yuko. Ha, amo to ng babalyon Jis. Kanan ilyon niya para hubog. Sige. Tika nyo na, magsarang kayo na kita. Oh, good night. Oh, good morning. Today is December 4, 2025. Time check budoy. Oras na. Alas 10. Oh, alas 10. Sarado yung punto. Matisugad kita nga dito trombo dapit. Pero mapala nanay kita. Oo nga, mapala nanay kita. Unong tatdara. Oo, nga doon kita mga kalagson ba. Pagkataton maagian nga baga, mas gapil, pasensya na lang ha. Pastilan ka mo nga baga, karuyag ko agad ka mo pastilan. Oo, wala pa man resultahan loto. Ano 100 million, ay ila. Ha? O sige, mapakunan kita. Mapala na. Agi daw. Pikain ka. Nagtitinawa ka man. Ha? Makuha kang biskwit. Kadi di man no? O di man. O kado kadi di. O para may iba ng takdara. O ano yung patanim ngaran? Tina. Ha? Tina. Ano pag pinauran man na Tina? Inaano ka nga no? Kadi. Mopay kayo na taraan ko ikaw. Ading ipapahatagay mon para hubog nga alien. Ngayon din pag-uli anay dad iguli anin hayo ha. Nata iyo. Hay na tiyo pag-uli. Hay tiyo balay. O sige guli anin nga tuinin para diri arunin haim ha. O sige la o. Mayroon din ni biskwit. Ha? Uda mo iton. Ha? Hala na, kaya nag-iinoran, uli anay ito, nag-uli anay. Ay, ito pag dinara nga diha, tanawan, kay makukuha nito. Sige na, uli anay. Sige na kanto, nag-uli anay ito na. Oo, gino mana. Oo, gino, thank you mo ha. Diba, silang ginawa ko. Aroy, hari-hari manatina. Dirito ni manatina nersa ha. Manatina. O, sige, bye-bye. Alala, naiba-nibanan at dara. Makakabiling diyak kita ito. Mamimiling kita talabong. O, bunahit talabong. Bunahit talabong ko na. Makatara ka nga nito, budoy. Imiton gin lalamay. Imulay ginuguman ba? Tapos nawawara ka ko nito. O, natod ka man nito ng mga kuan, mga anting-anting. Anting-anting ko dan o. Pasil kita budoy. Parang ang tagitan. Ito. Ano dilamay. Ang tagitan. At tintalo may darang nga kuan puso. O dilamay. Ano? Babae. Babae ya. Ano na? Ibabalyo ta. Tuman. Ito ibabalyo. Mana? Ano iton?
Puso. Ginano nim. Ginagamit nim. Balyo kita. Man, balyo kita. Masige ka. Ay ngaran. Ha? Gloria. Mana Gloria. Oh, adin kuan parang pinaskuhan. Oh, pero timbatos. Oh, salahay man. May masawa. May asawa. Sana all may asawa. Sige man na Gloria. Oh, imo na layton. Tigan to no sa nga alien. Nga para hubog. Sige man na. Okay. Ako na na layton karawata, ha? Mana Gloria no? Mana Gloria. Okay. Sige. Okay. Thank you. Kanalat para batos. Pero kuantin batos. Edad. Yes. 10 anyos. O sakto lahat ng mga kuan, mga biskuit ha. Okay, thank you. Nakatara kita. Sumili na natin na ibanan ha. Nakaiban-iban kita. Nakakatara kita kaya no. Sana kita lagi nalakat. Matutrason nga nasingad to ani kita tong simbahan ba. Bisa lagi kita makasasala budoy. Nakapsi kita sa simbahan. Itrason nito para mga aron pasaylo. Lord, sorry. Advance ako. Meron ko nagbubuhaton yung maraot. Sorry. Dapat suga dito. Katima. Balitaot ka nga ito. Nakatigita ako para sumiri nga. Lord, sorry Lord. Inin niya na namulakat. Inin ako. Sana ininig katara ko it mga mas nalalabi. At yung mga nagko-comment pastilon, mga nagkukuha, nagpipi, magiginoo ko. Ha. Ito makaintindi ka mo pero ayaw ka pagturaw ha. Kung mga ngalas ka mo pwede mag-anpalo. Balitaw sorry la ha. Ikato talaan init koan. Ayla madadangatan iton ngay yung mga pangandoy kay aton iton gintitigamnan. Malay mo may dang sumunod ada kay makulat kita at mga nagko-comment, mga nagre-reply yung mga request nga kadto agad so kadini amini. Ha? Tala. Okay. Andi ni nga lugar budoy. Sumimang ka na luwag bisan din ha. Mimiling kitang talabong na busag da. Kami dito. Mimiling kitahin bunay. Apa yung agawa na? Ini para ini nga dihakuan. Para nga dito na may talulura. Nga di kita didiliwat. Okay, may din natong dudulungan yung talon niya. Sa gihapon ini mga very fanatic. Talagang fanatic. Talong pagkagawas kalahan na ani asawa sisto ko no. Di kita ito na niya po si talon. Wala kita yung pagkamakakadango. Nandiyan na. Ada naman ko no ay rabalay. Tagakilingin niya. Di manalin. Sa ini niya nga beneficiary han kasal. Kakadiyon tayo. Udo kaya ba tang paglusad pagkuan ini? Kaya ka dada? Kaya? Dari kaya na. Dari kaya. Bagtas na lagi tanga dito.
Tapos baya ngayon kita. Baya tabon. Baya tabon. Diri kayat motor. Diri kayat motor kay bayan kita mag vertical. Oo. Din nasingan na kami din ni kuan ni Haji Abila. Sa niya nga beneficiary han barangas nga ging kasal. Oo. Apay. Manalin. Apay. Manalin. Adi Manalin? Mapengaga. Oo. Ay din papahatag. May dagiyap na. Oo. Kumusta ikuan? Himano ano pa ini? Ha? Salamat. Oo. Hay niya. Agniginig Higaan ka. talon. Kaya ko nga na dinihirantan. Badaw. Oo. Kakasarabay. Oy, mano. Salamat. Oo, sige. Oo. Salamat na din nga akong rin. Kakagawas-gawas. Pakagawas palagya pa no, hospital ano, nano ka? May Galston. O Galston, gido. Hindi na pwede tasin. Kuan, ang leptospirosis pero positive, negative. Negative, mau pay. Ano yung Galston na nagka-problema. Oo. Tala. Sige. Thank you. Oo, sa pa yan. Kilala tag batas. Oo. Karanti ka to ng alien nga para hubog. Oo. Sige. Ang tayo ni tagpiso. Oo. Tala. Oo, kadi ako. Oo. Oo, aman to ngayon ni Mano Ramil. Ni Manalin. Punta lang bata na kilala. Tigang paghigawas pala kunot ng relo at hakuan. Ano pa yun? Paghigawas pala lotit ni Raha hospital. Binati mang kamo ano. Tahala malibot lot kita kunahan kita igtutugpad. Ano ni mo tiya? Dida. Wilin. Balin niyo ton. Salto. Ano tiya? Kana akong bayaw. Bayaw. Hay man yung mga asawa. May trabaho. May trabaho mo, pipakaw may mga trabaho. Tayo lang nilong dida. 20. 20 la. Aray. Sin. 500. Patay. Tay. Patay, tinagkoko eh. Aray. Anay, yung tatatindi. Ikaw, aray ka dida ko ano? Ay pangaran. Ha? May dagadudo kita na, ses. Ano sumsuman dida? Aray. Dudwa ka mo din yung pamilya. Ha? Ali ay gado. Na, namimiling ka pa ito yan ni Garatag ka. Ang kani. Nag-aaro ako. O mulo tadi. Karawat kayo pa rin. Iya. Imo di kapot. Ingkiwi. Tala makadi ako. Nabalita na lakit Pasko ha. Sige, salamat. Ano itong ngaran? Lorena. Taso mo sa Snapan. Regen. Buksan kay kita. Oh. Aburido lada iya. Manuaray. Sige ladat bingbang ano. Ang butla, oy. Pipiratin batos dida. Ha? Okay, na ayon. O sala. Pare na iya dida. Para baga diri ka mo kumuan. Ani hala ka. O may dati ka ngayon para hubog na ilyon. Wala ka puto.
Para hubog nga alien. O may da biskwit, may da kape, may da kuwan ha. Yo po. Oo ha. Amo to ng babalyon, Jis. Mami kadamo, Junit na sobrang Diyos. Tato di rin. O tato di nakigase. Hoy, asi ako. Okay, na ayun, na duroy kauran. Pahay magbatos nim. Pipira. Dua po yan. O pero timidad. 20 no. O si ulo, buti ulo. Kanan alien niya para hubog. Salamat Sige. iya. Oo. Oo, kanan alien ito no. Tiga tisugad ako nga nakagi makurubyan naman kinauran. Na duri nangungurog ako. Lamar kung turi asawa. Sarot na. Waray bangin. Waray or makabiling. Mar ka man turi trabaho, hinot maruruyagat. Hinot mabuhiat. Ore ano? Sana all. Tala. Salamat. Ore sa pa yan. Tingnan nyo na magsarang kayo na kita. Ha? Ano, ingin din ito na diri. O nakikiturok la ka mo. Nagsarit ka mo. Nagsarit ba? Ore ya. Tala, sige. Ang ngaran? Manalorina. Reject. O sige, magsarang kayo na kita ha. Oo. Okay. Oh, good night. Sugad letong ka pa. O adi kita ambo pasil benin no. So adi kita pag sinunuan ay. Pumati ko baga may dapat dito nasasalino sa makuri maigkwanta itong camera mahulos, no? Oo, tubtublaan din ni. Oo ha. Tala. Again, this been your friend from another star, siyempre. Ako magpapabilin lagi hap ngayon kaya nga mayukbo. Ako isang kay Tunyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Oo. Makuri makuan, ginuram. Oo, okay.